Oy, may buntag na to diha mga chay kanang naday mi karon diri sa sitio Kagot no kanang. Nay ni report sa mua nga na ako noy tiguang diri nga angay Loy gid sa tanan. angay gid Angay siya tabangan. Tabangan. Ato-atuan mga chay ito. Interview ba? Mo din ang bayang mo din report to. Sinag po yun na dito. Sa atong yagian mga chay grabe yung lapuka. Oy kasi nung Nong. Hello, oy kay Kemtang sinong Loy sa tanan mga. mo ni yang balay katupang paglinog wa pag niya mawa pag ni mawa pag siya makadawat og kas assistant dire. What? Nong maing buntag nong mga mahinabi yung taga namo nong mag-interview me. Dinan? Mag-interview me. Ay murag bungol-bungol mo na sinong. Idaran. Nong. Mag-interview me nong kanang taga DPWH team me. What? Program di mo. Taga kuan me, taga Tagnong. Mal. Kanang mag-interview unta mi sa imuha og kanang kumusta man imong pangonsumo dire. Ora ba no. Mag-interview nong, mag-interview. Kuang. Oh. Ora ba? Kanang kumusta man imong pangonsumo dire nong? Bati Baso. What? Baso? Well. Mao ni yung balay dire nong. Sabi ka himtang din mga Sige, mga wala ka naman. Tarong-tarong mo na siya. Oh. Wah. No. Hey. Naghalagi kag tato nong. Di ka gikan prisuhan nong. Ano ba na ko daw? Basi wanted ka ba? Wala ko ba na apo na ko sa lo. Na ada ni apo di ay mga tuy. Ako ko na pamangkon ko. Mo ang imong apo mo. Apo imong apo mo maghatod og hinabang dai dire. Nag-usa ka kilo. Uy. Tutuan po lang igat mo. Oo, magkabata. Kasama na yung magkabata. Pensan na. Kita kumpiyansa ni mga chay. Mao guro na mao ring apo. Mao na imo nang apo nong. Ayun. Are parang pagira kay yan ang apo. Taga kami taga DSWDH team mag-interview mi si imo ning lolo. Unsa man na nimong buwa? Aw kanang lupi. Kaya buwa sir, ako ng buko, ako pagkaon sa gawa. May tayo pa tipas. Laluya yung taon nyo. Talaga tayo, buka na na. Luuy. Sana itong dalawa ito na ito timbang kay. Mawala na ito pala itong bukas. Ay, magre. Adara. Apo po ni mo ninong. Apo ko to. Muna anak sa ito. Mga tatuan mo yung Mga ako. tatuan mga apo murag membro mo gurmus ganggang no. Ay, mayroon na